Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bay na sa ato mga detalye sa or pag o karon sa ato ang mga nagunang balita karong mga orasa sa itong top story Chinese spy ug mga kakonsabo na dakpan sa NBI ug AFP. Sa balitang lokal, pagpatay sa mekaniko, gipalawman pa ang investigasyon sa kapulisan. Sa balitang national DA gisiguro nga ang pagdeklara sa food emergency ang alang lamang sa bugas o dili alang sa uba o alang sa o dili sa ubang mga basic commodities. Sa balitang international, JFK, Robert Kennedy ug Martin Luther King assassination files ipagawas ni Trump. Sa tong balitang special photographer ug model mitala og world record human nga nag-photoshoot ilawom sa dagat. Sa balitang negosyo, NFA mopalit og 300,000 metric tons sa bugas karong tuiga. Sa tong balitang sports, Stephen Curry ug Warriors nakasinati og 40-point loss sa mga kamot sa Boston Celtics. Sa showbiz sa balita, Rufa Gutierrez nagpakahilom una sa kasong giatubang sa palalab niini nga si Herbert Bautista. Mga kabombo, welcome sa Tanga Bombo News and Views sa morning or afternoon edition. Adlaw karon nga Martes pitsa or Enero tuig pitsa 21 bola sa Enero tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Doname Alviola. Kini usab si Bombo Dario Formento karong pagsubay na sa detalles to nga top story. Giaresto sa National Bureau of Investigation of sa Armed Forces of the Philippines ang usa ka Chinese national nga sumapa espiya o ang konsabong duha ka mga Pilipino. Sumapa nga hanas ang espiya nga Chinese sa control engineering nga naresto sa sulod sa sakinan o adunay duha ka mga konsabong Pinoy. Gipamahayag ni NBI Cybercrime Division Chief Jeremy Loto nga adunay giuktang mapa ang suspek kung asa sila moadto og ang plano usab sa mga nisgutan nga human nila masuroy ang tibok Luzon. Ang sunod target sa mga nisgutan mao ang Visayas ug Mindanao. Dugang pa sa NBI nga ang nisgutang Chinese national ang nahiabot sa Pilipinas 5 ka tuig na ang nakalabay. Gipamayo usab ni AFP Chief of Staff Romeo Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. nga ang naisgutang grupo nga gipangunahan sa Chinese spy ang nakasulod na usab sa lugar nga nahimutangan sa Enhanced Defense Cooperation Agreement kon EDCA. Dogang pa ni Bronner nga posibleng ang koordinasyon ug ang topography ang mamahimong gamiton sa military purposes o military targeting purposes. Nagtuo sa opisyal nga nasugod ang Chinese espionage niadtong milabay nga tuig o sa dihang naresto ang usa ka Chinese national gumikan sa paghupot og mga kagamitan nga gigamit sa pagpang-espiya. 48 minutos na nakalabay sa eskwadron takna sa hapon kung pagsubay na sa mga details ng balitang lokal. Gipalawman pa sa mga otoridad ang nahitabong pagpatay sa usa ka 50 anyos nga lalaki human nga gipusil kini sa wala mailin suspitsado pasado alas 8 at ang takna kagabi sa Purok 1 Barangay Barangay 5 Bangkiruhan ning Dakmen sa Davao. Gila sa kapulisan sa San Pedro ang biktima nga si Marlene Masukol, usa ka mekanik lumad nga residente sa Santa Maria Davao Occidental. O kini ang kasamtangan nga nagpuyo sa iyahang nga gitrabaho sa Tupa Street Gem Village, Barangay Maan ning Dakmen sa Davao. Sa karon ginasuta sa mga otoridad ang mga naka-install nga CCTV sa palibot sa nitabuan alang sa dugang investigasyon. Ginasubay na usab sa kapulisan ang kabahay sa trabaho sa biktima isip usa ka mekaniko. Subay sa report sa mga otoridad samtang nagmaneho ang biktima sa usa ka pick-up nga color silver, kalit lamang kining gidulso sa kalalaki og gipusil sa ulo nga bahin. Human sa mga panghitabuyan o usab nga naglakaw ang suspitsado palayo sa lugar nga nakasuot og sweatshirt o pula nga short pants. Gidali pa pagdala ang biktima sa Southern Philippines Medical Center apan gideklara kini nga dead on arrival. Na-recover sa crime scene ang basyo sa balang iya sa .45 nga pistola. Nakatala og sunod-sunod nga mga insidente sa sunog ang dakbayan sulod lamang sa nakalabay nga 24 oras. Lagip na niini ang usa ka gambalay nga nasunog sa St. Jude Prudential Road, Daliao, Toril ning syudad sa Davao. Pasado alas 3 ang takna sa hapon kagahapong adlaw. Dali usab nga narespondihan na nasampit ka sunog sa mga kabomberuhan nga gibanabanang mukabat
sa 75,000 pesos ang kadaot sa sunog. Wala pa usab masayri ang hinungdan sa sunog sa usa ka establishmento. Samtang nasunog usab ang usa ka taxi pasado alas 9 kagahapon sa buntag tungkol sa gate sa Lasa Terasa Subdivision Diversion Road, Barangay Maan, Dakbayan sa Davao. Subay sa inisyal nga investigasyon, adunay pasahero nga gihatod ang driver sa DOT sa taxi apan kalit lamang sumala pa nga miaso ang atubangan nga bahin sa mga sakyanan. Dali usab nga nagpagawas unyon man nang gawas sa mga pasahero ug driver. Pipila lamang ka minutos gilayon usab nga misilaob ang kalayo. Girespondihan pa ang maong pangitabo sa mga kabomberuhan apan paspas nga mikuyanap ang kalayo. Wala pa usab masayri kung unsay hinungdan sa sunog. Samtang kaganiyang buntag miulbo usab ang sunog sa Santa Marina, Barangay Tigaton, Dakbayan sa Davao na may resulta sa pagkaugdaw sa usa ka panimalay. Narespondihan usab sa kabomberuhan ng sunog apan ginasuta pa karong panahona ang hinungdan sa sunog. 50 minutos na nakalabay sa squaton takna sa hapon dugang sa mga balita nga lokal. Mukabat sa 29,148 ang naka-imprinta na o renewal forms pinagi usab sa one-stop shop sulod sa 12 ka adlaw. Sumala pa ni Maribel Pagikan, ang Business Bureau Officer in Charge, nga kinahanglan na nga mapahimusla o pahimuslan sa mga taxpayers ang mga adlaw nga dili padaghan ang mga midagsa nga mga individual aron nga makalikay sa kahuot sa mga buhatan pag-abot sa gikatakda nga panahon sa pagtapos sa nasampit usab nga transaksyon. Dugang pa sinisugutan nga ang mga taxpayers nga gikan sa unang distrito ang mamahimo makaproseso sa guniang panglungsod building, samtang ang Talumo District nga mga taxpayers ang muadto sa Almendras Gym, samtang ang taga Kalinan District mamahimong muadto sa Kalinan Gym, samtang sa Buhangin District ang muadto sa Gaisano City Gate, sa may Buhangin samtang sa Turil, Tugbok, Baguio ug Marilog ang mga taxpayers makaproseso usab sa matag district treasury offices. Gipaklaro usab sa diskutan nga walay requirements alang sa renewal apan magdala lamang og permits aron sa pag-encode sa business ID. Gido nga usab ni Pagikan nga magpaygayon kini og ocular inspection sa Abril o magpahamtag na og 100 pesos nga penalty sa matag adlaw sa mga walay permit. Ang Business Bureau ang abri hangtod sa alas 10 sa gabi sa SP Building o Almendras sa City Gate. Buhangin ang abri hangtod sa alas 8 sa gabi, samtang ang Kalinan, Turil ug Tugbok ang abri hangtod sa alas 7 sa gabi ug ang Pakibato, Baguio ug Marilog District ang magsirado alas 5 sa hapon. Gipahigayon sa 10th Infantry Division Philippine Army ang donning of rank ceremony atol sa flag raising nga gipahigayon sa parade ground sa Camp General Manuel Tiana Sr. Mawab Davao de Oro. Gipanguluhan ni Major General Alan Hambala ang commander sa 10th ID ang pagtaod sa new rank insignia ngadto sa 43 ka mga enlisted personnel nga gikan sa mga ranggos nga Master Sergeant ngadto sa mga corporal. Sa kinatibuk-an na mukabat sa 1,062 ka mga non-commissioned officers gikan sa nagkadayang units alam sa 10th ID ang napromotar sa ilang ranggo lakip ng 43 ka mga personahe atol sa nasampit nga seremonya. Gitimbayaw usab ni Major General Hambala ang mga bag-o nga napromotar nga mga enlisted personal o gipasalamatan niini ang dedikasyon sa ilang pagserbisyo. Gipasabot niini nga ang bago nining ranggo ang magdala kanila ngadto sa rekong responsibilidad o giawag ang mga naiskutan nga ato bangon ang mga hagit nga adunay kamatinud-anon o profesionalismo. 53 minutos na nakalabay sa squaton takna sa hapon dugang pasto nga balitang lokal. Mukabat sa dulan gatos ka mga individual ang nadakpan sa mga kapulisan dinhi sa Davao Region human sa gipaygayon nga malampusong operasyon sa mga nagkadang puwerpo sa kapulisan. Subay sa report gikan sa PRO 11, gipaygayon ang 73 ka mga operasyon sukad ni atong Enero 13 hangtod 19 ni kasamtangan nga tuig aron sa pagpangita sa mga naisgutan nga adunay nakaung-ong nga warrants of arrest. Ang nasampit nga operasyon may resulta sa pagkadakop sa 5 ka mga most wanted person nga anaa sa listahan sa top 10 most wanted persons sa regional, provincial, municipal, city o station levels. Lakip usab sa nadakpan ang top 4 most wanted persons sa Sarangani Province nga giilang nga si Siwak o Campo I. Bagos. Gumikan sa kasupakan sa Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act kon Anti-Child Abuse Law og ang kaso sab nga rape sa pagsupak usab sa Revised Penal Code Article 266-A. Dugang pa nga mga dinakpan ang 18 usab ka mga most wanted persons o 40 ka uban pang mga wanted individuals ang nadakpan usab sa mga otoridad. Nasayran nga ang matag dinakpan ang adunay duhang ngadto na sa 3 ka mga warrants of arrest. Ang pagkasikop sa gikonsidera, ang pagkasikop sa mga niskutan ang gikonsidera nga mga high value criminals mao ang pagpamatuod sa pagpaningkamot o kamatinud-anon sa gitahas nga trabaho sa ngadto na sa mga kapulisan
aging suporta sa kamanduan ni PNP Chief o sa PNP Chief o sa labaw usab sa PNP nga si Police Brigadier General o Police General Romel Francisco Marbil. Gumikan ini mas pakusgan paghihapon ang pagbantay sa seguridad o pagsiguro sa kahapsay sa mga katawhang Pilipino ilubipad dinhi sa rehiyon. Gipasaka na og kaso sa piskalya ang giisip nga high value individual human nga nadakpan nato sa gipahigayon nga drug bypass operation sa Puro ka Talakito ka barangay San Isidro Parada Davao del Sur nga may resulta sa pagkasikop sa suspect nga si alias Saddam. Kasong pagsupak sa Republic Act 9165 ang gipasaka nga kaso sa piskalya batok sa dinakpan. Giila sa kapulisan na dinakpan nga naguna sa listahan sa rehiyon nga nagapayot sumala pa og illegal nga droga. Mukabat sa 136,000 pesos nga standard drug price ang nakumpiska sa mga otoridad. Sa pagkakaroon ang naiskutan ang gikusudian na sa kapulisan sa Padada Municipal Police Station. 55 minutos na nakalabay sa squat antak na sa hapon karon pagsubay na sa mga detalye sa mga balitang nasyonal. Gipaniguro sa Department of Agriculture nga ang suhestyon sa National Price Coordinating Council nga magdeklara og food emergency ang alang lamang sa rice ug dili sa tanang basic commodities sa merkado. Gipamahayag ni DA Assistant Secretary for High Value Crops sa Gipsaka and Intellectual Property Deputy Spokesperson Attorney Josel Panlilio nga gipaniguro sa nini nga ang food emergency mao ang pagpagawas sa mga stocks sa mga warehouses sa National Food Authority o wala usab napiktuhan ang pipila ka mga common goods nga ginapalit usab sa merkado. Dugang panini nga adunay gahom usab ang NPCC nga magpahibalo sa food security emergency sa uban pa mga basic goods kung din adunay nakitang irregularidad susama sa illegal price manipulation o extraordinary increase sa mga presyo niini. Samtang pa rin usab nga naghulat ang kabayan sa DA sa resolution sa deklarasyon sa food emergency for rice. Sa pagkakaroon pa rin usab nga ginlauman ang pagdeklara og food emergency for rice samtang ikatakda usab nga pagasugdan ang pagbutang og maximum suggested retail price ang nisgutang ahensya sa presyo sa imported nga mga bugas nga ana sa 58 pesos. Mukabat na sa 15 sa 29 ka mga aktibo ug kani mga pulis nga adunay arrest warrants ang gumikan sa kontrobersyal nga 6.7 billion na pesos drug haul sa Maynila kaniadtong 2022 ang anaa sa kustodiya sa kapulisan kana matud pa sa Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group kon na CIDG. Gipahayag ni CIDG Chief Police Brigadier General Nicolas Torre III nga adunay pipila nga wala pa nadakpan ang nagkanayon nga andam sila nga musurrender sa otoridad. Kainomduman nga unang gipahayag ni Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla nga mopahigayon og halapag nga investigasyon sa drug haul sa sugod kaniadtong 2016 human sa kamanduan nga mopasaka og kaso batok sa 30 ka mga pulis nga nalambigit sa kontrobersyal nga drug haul kaniadtong 2022. Nagpasaka ang panel of prosecutors og kaso batok sa 30 ka mga pulis. Lakip na ang duha ka mga ranking police generals gumikan sa pagsupak sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa 30 nga gikasuhang individual nakapagas na og arrest warrants batok sa 29 sa ilaha. Nalakip kuno sa matud pa pagsupak sa naiskutang mga pulis sa mawang pagbutang og ebidensya ug ang pagpalangan sa prosecution sa drug cases. Nakatutok ang kaso kang dismiss sa Police Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. nga naaresto sa diyang nakumpiska kaniya ang mukabat sa 990 kilo nga shabu nga dunay estimated value nga mosobra sa 6.7 billion pesos sa drug operations sa Manila kaniadtong 2022. Nangatong danan ang naiskutan isip intelligence officer sa PNP Drug Enforcement Group kana subay sa police records. Gipapahawak kini sa serbisyo kaniadtong March 21, 2023 gumikan sa 3 counts grave misconduct ug conduct unbecoming of a police officer. 58 minutos na nakalabay sa squad antak na sa hapon dugang sa balitang nasyonal. Nagpadayon paghihapon ang wala pagtugot sa mga overseas Filipino workers nga makabalik aron magtrabaho sa pagbalik usab sa Gaza. Bisan pa man nga adunay gipatumang ceasefire tali sa Israel ug Hamas. Gipamahayag ni Department of Migrant Workers Secretary Attorney Hans Leo Kakdak nga kasamtangan naka-alerto o ana karon sa alert level 4 ang Gaza. Hinungdan nga ang mga OFW ang wala una gitaguan o gitugutan nga makabiyahe o makabalik sa nisgutang lugar. Dugang panini nga ang pagbaton og ceasefire ang makaayo dili lamang sa kalibutan apan lakip na usab nini sa mga OFW. Samtang ipamay usab sa sekretary nga nagpadayon ang ilahang monitoring gumikan nga walay kasiguruhan ang kahimtang sa mga lugar. Dugang panini nga mas ubos ang alert level sa Israel kung ikumpara sa Gaza. Ana sa alert level 2 ang Israel hinungdan nga mamahimo na makabalik ang mga Pilipinong trabahante sa Israel. Apan giklaro usab ni Secretary Kakdak
nga ang tugutan lamang makabalik sa Israel mao ang kanyang nagtrabaho sa diskuta nga nasod. Giduso sa House of Representatives ang usa ka balaod noon aron makabaton og legal framework sa assisted reproductive technology kun art ug surrogacy sa nasod. Matod pa ang Pilipinas ang usa sa pipila ka nasod nga wala pay regulasyon sa art ug surrogacy practices. Ubos sa balaod noon, pagamugnaon ang usa ka komisyon nga mao ang magdumala sa art ug surrogacy procedures sa nasod. Hatagan kini og gahom nga mohatag og pagkanselar sa lisensya sa mga art clinic ug surrogacy bank o mag-imbestiga sa mga unethical practice o mohimo og legal nga lakang sa mga musupak sa gitakdang mga sumbanan. Samtang dugang pasto nga balitang nasyonal giaprobahan na sa Department of Budget and Management kon DBM ang pagpagawa og kapin sa 30 bilyones ka pesos alang sa pensyon sa mga retiradong military o uniform personnel sa gobyerno alang sa unang kwarta ning kasamtangang tuig. Ipamahayag ni Budget Secretary Amina Pangandaman nga dakong tabang na kini sa mga military o uniform personnel, retirees o sa ilahang pamilya ang 30.409 billion pesos nga pondo ang pagakuhaon sa Pension and Gratuity Fund ubos sa Republic Act No. 12116 o ang Fiscal Year 2025 General Appropriations Act kon gaa dogang pa sa opisyal nga kinatibuk-an nga 16.752 billion pesos ang napagawa na sa Armed Forces of the Philippines General Headquarters o sa Philippine Veterans Affairs Office ubos sa Department of National Defense. Napagawa na usab ang kinatibuk ang 13.297 billion pesos sa mga attached agencies sa DILG. Susama na lamang sa PNP, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology o National Police Commission. Alang usab sa 34 ka mga pensioner sa National Mapping and Resource Information Authority Kona Namria sa DNR kung din nagpagawas na usab ang DBM o kinatibukan nga 8.530 million pesos. Samtang alang usab sa 2,836 nga retiradong uniform personnel sa DOTR o Philippine Coast Guard nagpagawa na usab ang DBM og 350.680 million na pesos. 2 minutos na nakalabay sa lasing kontak na sa hapon karon pagsubay na sa mga detalye nga balitang internasyonal. Ipamahayag ni United States President Donald Trump nga magpagawa na kino-classified documents sa mga musunod nga adlaw sa pagpatay kang US President John F. Kennedy, Senator Robert Kennedy o Civil Rights Leader Martin Luther King Jr. Kay nung duman nga gipanado sab kini niya sa iyahang 2017 to 2021 term o sa kamatuoran gipagawa ang pipila ka mga dokumento sa pagpatay kang JFK ni atong 1963. Apan wala gisgutan ni Trump kung unsang matang sa dokumento ang ipagawa kung diin uro gipangpatay sila si King o Robert Kennedy ni atong 1968. Dako ang interes sa JFK assassination, partikular na sa Estados Unidos. Gilambigit ang pagpatay sa usa ka gunman nga gilang si Lee Harvey Oswald o gipalig-on sa Justice Department ug uban pang federal government bodies ang nahisgutang konklusyon. Apan miguwa sa survey nga nagtuo ang daghanang mga Amerikano nga ang pagpatay sa kanhi presidente ang resulta sa mas dakong conspiracy. Ipamahayag usab ni Robert Kennedy Jr., anak ni Robert Kennedy o pag-umangko ni JFK nga Health and Human Services Secretary designate ni Trump nagtuo kini nga nalambigit ang CIA sa pagpatay sa iyang uyuan apan hugot kining gipanghimagak usab sa nasampit nga ahensya. Gisugdan na sa Hamas ang pagbuhi sa ilang mga bihag human nga nahimong epektibo na ang ceasefire tali sa ilaha ug Israel. Ang tulo ka mga Israeli hostages nga unang parte sa 33 sulod sa unom ka semana ang gilang nga si Romy Gonen, Doron Steinbrecher ug Amelie de Maria. Gitugyan sa mga Hamas ang mga bihag sa mga sakop sa Red Cross ug gidala ang mga naisgutan sa Israeli military sa Gaza. Gilaw manusab sa mga musunod nga oras nga buhian sa Israel ang mga bihag nining Palestino. Matod pa sa Red Cross, sa Baskog ug himsog ang mga bihag. Nagselebrar usab ang daghanang Israeli sa Tel Aviv human ang pagbuhi sa unang batch sa bihag sa mga Hamas. 4 minutos na nakalabay sa lasing kontak na sa hapon dugang sa balitang internasyonal. Gipamahayag ni Pope Francis nga ang gisaad US President-elect Donald Trump nga large-scale deportation operation sa mga undocumented migrants ang usa ka kalamidad. Si Trump nga mobalik sa White House o nibalik na sa White House ang mibarog batok sa 11 million ka mga undocumented migrants sa Estados Unidos. Gidawa sa Santo Papa sa Vatican si Trump sa unang termino nini sa White House niadtong 2017 ug gisaway ang mga anti-migrant nga pamalakad o pagdumala nini. Misaad si Trump nga tapuson nini ang birthright citizenship o gitawag nining kataw-anan bisan pa man nga gigarantiya kini
sa konstitusyon sa Estados Unidos. Samtang gilauman usab sa mga analyst nga magpagawa kini og mga executive order sa uban pang aspeto sa patakaran sa imigrasyon o gitimbang-timbang usab nini ang pagdeklara og national emergency nga nagtugot sa iya nga maabrihan ang Pentagon. 5 minutos na nakalabay sa rasing kontak na sa hapon o pagsubay na sa detalye nga balitang espesyal. Gumikan sa hinabang sa usa ka diving expert na labuan sa Canadian photographer nga si Stephen Haining o ga model nga si Ciara Antosky. Nga ang kagulingon nila nga world record human sila nga mihimo og photoshoot ubos sa 163.38 feet underwater haduol sa Florida. Unang gikatala nila ni Haining og Antosky ang record ni adtong 2021 atol sa o alang usab sa titulong deepest underwater model photoshoot sa gilawman nga 21 feet. Apan sa kagustuhan nga malabuan pa ang kagulingong record nini, miagi sila sa pipila ka bulan nga pagbansay. Lakip na ang technical diving, gas blending o decompression techniques. Malamposon usab nga nahimo ang mas halawom nga photoshoot kung diin si Haining ang mikuha og hulagway samtang si Antosky ang nagsilyusab nga modelo. Samtang sa balitang negosyo, gikatakdang mupalit ang National Food Authority kun NFA og dili mubos sa 300,000 metric tons sa bugas sintuig kasamtangan kundi ina masaligon sa Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. nga makabot sa nasud ang record sa produksyon sa palay karong tuiga. Gipayag panini nga nagsilbing Chairman sa NFA Council nga mupalit ang ahensya sa susamang kandidat sa bugas susama kanetong 2024 aron makabot ang 15 kaadlaw nga national consumption subay sa amended rice tarification. Samtang gilaguman usab nga magdeklara ang DA og food security emergency sa bugas karong adlaw nga Miyerkules, Enero 22, 2025, gumikan sa nagpabiling nga taas ang presyo sa rice kutang palaliton. Bili sa piso batok sa lang yung salapi. US dollar 58 pesos and 52 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 52 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 16 centavos. Saudi Arabian rial 15 pesos and 59 centavos. Samtang sa tuang euro 60 pesos and 97 centavos. 7 minutos na nakalabay sa lasing kontak na sa hapon o pagsubay na sa detalye nga balitang sports. Nakasinati og 40 points nga kapildihan ang Golden State Warriors sa defending champion nga Boston Celtics sa score nga 125 kontra sa score nga 85. Wala na nakabawi pa ang Golden State gikan sa unang quarter hangtod natapos ang dula gumikan na usab sa 11-point deficit nga nasinatian sa Golden State sa pagtapos sa first quarter nga nasa score nga 29 kontra sa score nga 18. Para yung kining gitambakan sa Celtics o pagkatapos sa o pagkahuman sa third quarter, gihuptan sa defending champion ang 34 points nga paglabaw. Subling nagpakita og epesyenteng opinsa ang Boston sa pagpanguna sa Big 3 sa team nga sila si Jaylen Brown, Kristaps Porzingis o Jason Tatum. Sulod sa 30 minutos nga pagdula sa court, puro nagpakita ang mga nisgutan og dominant offense nga kung din 24 o 22 points ang napasulod ni Tatum, samtang 17 points ang napasulod usab ni Brown og 18 puntos kang Porzingis. Wala na usab gipadula ang tulo sa katapusang bahin sa dula gumikan sa impresibong pagsugod pa lang sa duwa. Samtang nalimitahan lamang si Stephen Curry og 18 points og 13 points usab ang namugna sa bench nga si Moses Moody. Sa showbiz balita, nagpabiling hilom sa pagkakaroon ng aktras nga si Rufa Gutierrez sa gipagawas nga hukom nga guilty ang trato nining aktor o kani Quezon City Mayor Herbert Bautista. Nahukmat sa Sandigan Bayan si Bautista o kani City Administrator niini nga si Aldrin Cunha gumikan sa graph. Nagsugod ang kaso sa pagpagawas si Herbert Bautista o 32.107 million pesos isip kinatibuk ang bayad sa usa ka information technology firm sa pagpalit sa mga online occupation permitting and tracking system kaniadtong 2019. Misulod ko na si Bautista sa usa ka kontrata o giaprubahan ang pagpagawa sa kinatibuk ang bayad bisan pa man nga wala pa nahatod ang proyekto o ang kakulang sa ordinansa nga giaprubahan sa sangguniang panglungsod. Sa gipagawas nga 148 kapahina nga desisyon sa Special 7th Division na pamatud ang guilty beyond reasonable doubt sila Bautista ug Cunha gumikan sa pagsupak sa Section 3 sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act.
9 minutos na nakalabay sa 5 atak na sa hapon mga kabumbato nga balikan ang mga nagunang tulis ng mga balita karong mga oras sa itong top story Chinese spy o mga kakunsabo ninindakpan sa NBI o AFP. Sa balitang lokal, pagpatay sa mekaniko gipalawman pa sa kapulisan ang investigasyon. Sa balita nga National DA gisiguro nga ang pagdeklara sa food emergency ang alang lamang sa bugas o dili sa bang basic commodities. Sa balitang international, JFK, Robert Kennedy o Martin Luther King assassination files ipagawas ni Trump. Sa atong balitang special photographer o model mitala og world record human nga nag-photoshoot ilawom sa dagat. Sa balitang negosyo, NFA mupalit og 300,000 metric tons sa bugas karong tuiga. Sa atong balitang sports, Stephen Curry og Warriors nakasinati og 40 points loss sa mga kamot sa Boston Celtics. Sa showbiz balita, Rufa Gutierrez nagpakahilom una sa kasong giatubang sa palalab niini nga si Herbert Bautista. 10 minutos na nakalabay sa 5 kontak na sa hapon mga kabombo mo naglangkob sa ato nga Bombo News and Views afternoon edition. Adlaw karon nga Martes pitsa 21 sa bulan sa Enero tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Don May Alaviola. O kini usab si Bombo Dario Formento para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo!